Hi guys! Good morning! Good morning pa kay buntag pa karon. Dili pa uto girl. Mana mag good morning sa ta. So good morning. Pero nga na naman yung buhok like, mo day wata captured gahapon guys no. Kayo no, ang akong buhok ang among gibu kuan ka gahapon busy kay mi tungod sa akong buhok. Like holding gid me. Grabe. Grabe ka girl, buhok ka na pero grabe bura na ka nagpariban. Sobra pa sa riban guys, grabe ka kapoy. Noon wala siya medisina pero kuti man kaayo, so pareha gyapon na siya, di ba? Time check sa ta guys before we continue sa tong reaction. Anong reaction? Pa-shout out. The time is alas 11 na guys. Di na dahil good morning. Kay pani odto na. Oh my god, dali ra kayong oras guys. Like, what yun nangatik ang oras. Unta na pareha po niya na di mangatik. Chares! Hilag jud kag kumpara girl ba? Continue ba? Again, the time is alas 11 na guys sa kabuntagon. Ay, kautuhon na di ay. Excited na bantanan mamati sa atong laing sumpay ning atong drama nga. Mga kalag nga bungotan. Stay put lang mo guys. Anyway, sa mandiganan mamati sa to ang pa-shout out. Fast forward na lang ninyo guys ang atong video. Estimated time, 5 minutes sa minimum. Then the maximum is 9 minutes. O sa'yo matantag 9, labi na ako mapahabang ito istorya. Labi nagnatay, i-continue pagbasa ng mga commenters nato. So, i-continue na lang kaysa naman i-delay-delay na po. Madungagan na po na, matabo na na po, di ba? Muna, i-fast forward na lang ninyo kung di mo ganan mamati sa to. Ang tingog na nagyaw-yaw. Kaya pambasa pa na ako atong mga commenters, guys. Share ko lang din. Kaning buhok kanino, grabe kakalat na ko dari So, hantod karon daghan pa kay mga hugo. Kaya yan ang mga buhok. So, makita nyo, guys. I-edit pa na ko, guys, kaya nag-video man ko gahapon. So, i-edit pa na ako ang resulta. O ako ang process akong buhok. Grabe. The best kalat ever. Dapat ako kay caption gito, the best kalat ever. Or i-thumbnail na to. Karon, magbasa ta guys sa inyong mga ipag-comments nga to sa drama nga mga kalag nga bungoton. And the other commenters also mabasa na to guys sa drama nga mga previous drama na to. Pero na mo ginaga-comment. So, ato na po itong basahon. Kaya nag-effort ba sila guys. Manang basahon na lang pudpud na to. Okay. The first commenter guys natong basahon. So kani siya nga commenters dire mabasa sa mga kalag nga bungoton nga ang thumbnail is Inudil ka Belhor. Episodes paktay ka dira kay blurred. Episode 124, 125 and 126. Pahuman na jud ni guys atong drama. So nganong gi-thumbnailan man nato guys og Inudil ka Belhor. Ngano ka? Questionable guys manang sa mga new listeners. Pangitaan na lang na ninyo guys kung anong naging inudel man noon si Belhor. Ngano man na girl. Okay, itong mga commenters guys, si Sir Noel Bitoya o si Sir Dads Vasquez. First basahon sa nato si Sir Noel Bitoya. 9 days ago, og matod niya diri guys, nga daghang salamat. Idol gwapa sa pag-upload og mga drama, amping, and God bless. Thank you Sir Noel Bitoya. Proceed ta guys sa laing commenters. The next commenter si Sir Dads Vasquez, abi kog ma'am na pod. May nga naputan ako og ma'am pa. Move on na be. Si Sir siya, dili siya si ma'am. Okay, matod ni Sir Dads day 9 days ago gihapon. Nadagang salamat Radio Vlog sa mga kalag nga bungoton. Episode 124, 125 and 126. God bless us all. Thank you Sir Dads. Okay. So, mata itong mga commenter guys, atong drama nga mga kalag nga bungoton. And the other commenters guys, atong mabasa sa drama nga, Marka, bahala. Share ko lang din dra guys na itong mga previous drama. I am so haggard. Like, ganing kakuan ka na guys, grabe ka-breakdown, no? Sa imong pimples, acne. Kato siya na time guys na wala kay ko'y tarong tulog and to ako at na time sa ospital and makita nyo guys na grabe ka haggard na ako, grabe ka stress out. Like, yeah, the truth is I'm so stressed out that moment. So muna na guys ang mga bugas, grabe yung kawas. Anyway, the same as now, pero dili siya kay totally nga kita no. Ang ako na lang mga acne spots, mga dark spots, mga na. So, continue ta guys. So, don't mind my face that moment. Kana siya ng mga drama markabala. Kaya I'm so haggard. Like, you know, di ko makapokus ato nga time guys. O basa guys sa inyong mga gusto ipa-shout out or yeah. Tungod kay, ma-distract ko sa akong bugas sa una. Until now, distract gapon ko. Pero,
Di na kaaya. Kay nagpasulabi ang ako ang, new hairstyle. Chares! Ang commenters na atong mabasa karon kay si Sir Sandererio Vlog. The first, guys, dire jud siya nag-start, guys, sa Marka Bahala, episodes 1 to 6. Kani siya nga Marka Bahala, guys. Ginabuhat na ko ani by 6 episodes ni man akong gi-istorya atong reaction video na to, no. Ani nga drama nga mga kalag nga bungoton. Nga na ako pipila ka drama, naghimo na ko siya 6 episodes. So sa isa kasi man, guys, kas ara jud ko maka-upload adto mo na magpaabot jud mig dugay. The same as en flagrante delicto. So, ang pinakadugay jud en flagrante delicto. Kay every 2 weeks jud ko. Usahay pa mabtanog 3 weeks labi na kan ang mabehind ta ka na ganing mas prioritize or mas focus na to ang ubang drama. Diba? Manang madugay jud ta usahay. Okay, continue ta, guys. Ang comment ni Sir Rerio Vlogs sa drama nga Marka Bahala 1 to 6, episode 1 to 6 mato dyan. Wow, exciting ning drama, ha? Thanks. Ay, naulaw ko nga part kay grabe kay ko breakout kay akong bugas ana. Og dagdag comments niya, guys, sa episode 7 to 12 nga wow, nakarelate kung anong drama, ha. Nakatesting magud ko og fake na relasyon. Ay! In love na ako, in love na saya. Oh, fake nagyap mo to, guys, ha. Fake nagyap mo na in love ko sa iya. Charas! Patay ka dira. Hinayanar akong tingog, guys. Kaya basig na rasyon na sa atwag na mati. Ayan. Oy ka, girl, ha. Oy ra ka. Bitaw, guys, wala naman kay feelings. Pero yun ang makahilap din ko. Every time na maski pagwapa ko'y crush ako na. Pero, basta makadugong mga kanta, guys, na or mas ma-emotion time ko, Ako mata ka muluha na yun. I'm so touching. Santo ko dyan ako yung kagalingan nun. Nakarelate si Sir kaya nakatry ko na siya og fake relation. Nganong na may fake, sir. Ha? Nganong na may fake. Ako, di man to fake. Kigihimo lang dyan ko nito timer. Gusto ko, Mr. Sakit, pero handa. Continue ta, guys. Gito Japon sa episode 13 and 18. Matod niya din. Idol, maawa ka naman sa name ko. Sama din mong name. Sandererio Vlog. Ang saan tayo pagbasa sa imong pangalan, sir? Okay. Ay, Sandererio Vlog. Sandererio Vlog pala. Again, Sandererio Vlog. Sandererio Vlog. Sir. Ito na punta sa drama, guys, na Marka Bahala 19 to 24. Mukhang mapapalaban si Geraldine nito dahil kasal na silang dalawa. Oo nga. Episodes 34 to 39. Salamat, idol, sa drama na ito. Nakakainis na nakakakilig. Kiligon na lang ta sa uman. Episodes 43 to 46, matod niya dire. Agoy pagkaluoyan ni Tristan. Anak ginanggugma. Masakitan ka, kung di kayo masakitan, malipay ka. Depende. Kung ayon ba si mo malipay ka or masakitan ka, naradyo na 2 choices. Just one. Pwede both. Episode 47 to 52. Ako na lang ang mahalin mo, aba. Available funny para di ka na mahirapan. Kakahakay Tristan. Shout out sa lahat ng mga humahabol. Ay, sa onar na to. Ano daw? Nga na magpahabol man ta, girl. Dapat sila ang mahabol na to, diba? Ano daw? Tama na. Continue, tagbasa, girl. Sayo imong beauty ko, muhilak ra kasi sa katao. Halak ka siya! Ay, okay, continue ta. Episodes 53 to 58, mato niya, Drake. Kawawa na naman ang heart ni Geraldine at bumabaha na naman ang kanyang luha. Magpakatatag ka lang, Geraldine. Mananalo ka rin sa huli. Shout out sa lahat ng mga broken heart. Ted, aray ko. Burag isa na ka na, girl. Ay, dugay ako na kumove on. But why you still crying? Wala lang, trip ko lang. Episodes 59 to 64. Wow, happy na sila. Tuloy-tuloy na kaya yan. Siyempre, sila nagkadayo na. Ay, Marka Bahala. I don't know, nakalimutan ko na part, guys. Anyway, thank you so much sa to ang
ato ang commenters na si Sander Are You Vlog or Sander Are You Vlog. Napahaba jud no nga itong pa-intro guys. Ano na guys, alang supay na itong drama nga. Mga kalag nga bangotan. Just keep on listening guys. Mong kalis sa akong dugo. Ambil ka! Ambil! Ayaw ninyo iuli ang balaang kupa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usa mo na ito iniron? Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na to, Ton. Ato na to ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan. Wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay akura ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kun dili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. O karon sa sumpay ni naghapostang sugilanon, mga kalag nga bunguton. Ang buot, Mayor. Ayaw, ng taong ka nagbungatan ni Tatay. Ako na lang ang tapusa. O ayaw siya. Maluhi ka, Pilor. Maluoy? Yan, Praigon. Ang masakop sa bubutot. Yan, Uy! Ang mga bunguton. The Saviors. Tagay ko sila gawon. Tagay kayo. O, agresibo kayo sila busog para to. Uy! Mau ba? Bilib man ko ng imong mga sakop. Uy, Simon. Huwag iso'y kahadlok. Namuluwas ni mo. Utang ko, Minor. Huwag mo daog na to ni ining awaya. Ang mga inosente ra in taon ang makalas ni ayaw kong istoryahin yan na, Simon. Kaya kung nagbinutaan ka pa nako sa sinuganan, dili unta mo sangko pa sa ingon ni ini ang panghitabo. Bilho. Paganda mo! Mauni ang higayon nga dugay na kong kipaabot. Kinahanglan nga hutdon nato silang tanan. Why usa nila nga atong buhiyon? Unsabay atong ipabot is alas 4:15 na. 4:15 na kadlawon. Oh, come on. Ton, just time pailob na lang, Ton. Paabot lang atong, paabot lang ako signal. Paabot ka ba? Si Daday nga kung giyon na. Masin ko din tabo niya. Di lang si Daday ang nag-ungaw sa kamatayon, Ton. Lakip na spad ni Simon. Huwag ang atong mga kalag. O, come on. Ay. Busadi may mo nga masipya tayo na kinahanglan nga di na to usbon ang atong mga plano. O, come on. Bayset. Ton! Ton, asa mga paingon, Ton? Ton! Paminawa na ako, Ton! Tunyaw! Pasagahil na siya Luis Uy. Di na to siya mapugnan. Bueno, mga kauban, paganda mo. Kay pipila na lang kagutlo, himuon na nato ang atong misyon. Tumam. Tama yung mesensyo. Hindi ninyo, Pigastil. Huwag saya pagkakamot. Karon, mauna kini ang gipaabot na atong tanan. Ang dakong kahigayunan, aron masaksihan sa tanang katauhan ang paghari sa tinuod nga Diyos sa kangitngit. Ibayaw nato ang atong mga kasing-kasing o kalag ngadto sa atong Diyos. Ang dugo sa balaang pari maoy makapatunhay sa atong mga kalag. Maoy maghatag ka natong kagawasan hangtod sa kahangturan. Maghari siya! Maghari ang atong Diyos hangtod sa kahangturan!
Amang kahadapitan na imot ng si daday. Kinahanglan makita na ko siya. Suwayan ako sa pikas. Matintuwa dito sa sikretong karsel ining dapita. Sa tayo na sabi sa! Anong wagi ko sa kapasol nila? Nay, nagbantis bultan. Doa sila sa kabok. Doa sila kabok. Di ko makalaon sa ini. Pare ko pikas. Masinupila yung lutsanan nila. Ano mo? Ay, uy, di ka pa ko makalaw sa bigas. Nagya po yung nagbantay. Unsa kaya akong buhatan ni? Bukod kaya nga pagpantay sa palimot. Ginoo ko. Tabangi taong ko makatultulan ako kung nasa napitan nila taguhin sa dada. Tabangi ko, ginoo. Ay, tabangi. Lagi niyo ang mga kapitana! Pinagpaso rin sila ang bainsiso! Pwede! Nagpaso na sila kinsenso ni Luis. Nagpaso na sila si Luis o kinsenso. Mga tao mapawa na ka ng mga tawanan na. Itaw na yung mong sinjek! Ano ba ginawa? Uy, hala. Doon na sila kitawad sa ilang mga ilong. Mga BSI sila. Mga bangag sa ilong. Nagtawad sila kung sintinas. Unsaon lang gini. Wari ko lang kayo na nga makalawas pa dito. Takan ka sila nagpantay sa tanang mga akianan. Tindahan gawin po yun nila! Ang panyo sa mga daon! Kailangan nga hotdog sila ka na! Wag pa ikisaw sa suot! Siguro. Oh. Magin. Nakasiguro ng tanan na ikuan nila nakasarado ang tanan nila bintana. Wa tay mahimo ani. Pero Luis, ito niyo. Come on. Asa naman ka to paingon? Sige lang. Natural nga buhaton gini na tunyo nga naa siyang una-una nga di magagad na to. Oh, come on. Sumato bato na Luis! Para ba og was na ma-adopti sa imong insinso? Gi pangandaman nila og maayo ang atong mga plano. Oh, come on. Es, alas 4:45 na. May siguro nga itong sunugo na kanang bayais. Ayaw una. Sunod mo na ako. Ang uban magpabilin din ug paabot mo sa akong signal kung kanus amo matake sunod na mo ha. Ah, sige. Sige, Luis. Aniya na! Miabli na ang gingharian sa Hades. Ug biabot na ang balaang takna alang kanatong tanan. Ambi ang kupa. Adios! Marikita Ilinda. Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Ang kupa! Mga insekto! Punta silang tanan! Ang kupa! Hain ang kupa! Dali ko! Nanagana ang mga kwarta paingon sa obos. Was ni dati na sa bigas kwarto nila gibutang si Daday. Daday! Suwayan ako. Sikat ning pultana. Daday! Suwayan ako. Daday! Day! Wala ni. Masig to bigas. Es. Nagay ka sila. Ita makangin ito sa ubos, payon. Saan mo tagari? Pwede si Bob. Abi na pisi pilay. Oo, tara. Sobra ni boys. Grabe. Kaya atong ning himuong bagon. Ha? Ay. Na. Nahigot tayo boys. Kapirap mo na ko. Kay mukapyot ko na ning pisi paingon silang altar. Oh, come on. Oh, sige. Serious. Up. Tap. Kamuagot ko na mo! Pati siguro! Pati! Kuhaan ninyo ang kuha.
Luoy ka! Daday! Tonyo! Tanong ka sa ospital! Tonyo! Hala, ginoo ko! Tama! Daday Si ka! Daday! Hala ka naghandog ko! Tawang ni mi! Magda! Ato ka nang sanay sa ospital! Day! Taton ka na mo sa ospital! Maukira ka, Day! Maukira ka! Tonyo, manago sa ta. Kay di alang padung ang daghang sakop ni Bilhor. Dali, Magda! Ato siya kalsahon paingon ka to sa luyo aron di ta makita nila! Daday! Padre, Ayaw na barbari ang akong ikot, Luis. Paging kamot nga makuha na mo una ang kupa. wawa man ako makitayang ko, Padre. Kung asa nalagbot o kamoy. Naara diya sa saw. Pangita, Asa mga ito nalagbot. Basit niya rato din o kamoy. Pagmato sa imong lihok. Kay naara si Bilhor sa palibot. Kapit. Nagtamagi ko. Asa man taon dapit nalagbot ang kupa. Uy, dara! Dara, di! Dara! Ako na nakitaan! Napasok din sila misa! Ako na kamangon! Dali kuha na yung Luis. Luis nga bunguton! Bilhor! O kamoy! Nagtuo kang ikay makakuha sa kupa? Hmm? Buhay kayo ng pistola! Aron dili mabuak ang imong bagol-bagol! Ayaw! Ayaw! Oo, Bilhor! Oo, Bilhor! Very good! Kuha ang kupa ug idunol nako. Kuha na yon! Oo, niya. Wow! Excellent! Gapo sa kinitawana! Karon, maldito yun ka, ha? Wa mo'y hinungdan pa! Nihabap pa! Hala! Pasagdi ninyo! Nga magbuyon siya sa sahog! Balik kabot! Kung kama ka pa ba? Balik kabot! Niyan na sila paingon din, Day! Niyan na! Kasi tuwato, Tonyo. Gusto ko lang! Banglang ko sa'yo makita mo! Ha? Masukol na. Pero nagkatalo sila. P.S. Ginoo, ipalayo itaon, Miss Kalaotan. Diyos ko. Wala sila! Hala! Bilawag na sila dito sa lahan! Ay, salamat, Ginoo. Salamat. Team! Team! Tingnan kayo nung sa team! Kana Magda! Kinalam! Madanay ka nato si Daday sa ospital! Ginoo ko. Boss, ayaw lang yung taon may kunsa, ilabihin na yun akong asawa, ayaw kunsa, Daday, malikon ka na mo, ayaw lang yung taon, pagpakawas paglao. Jara kan, dakpari sa taran. Oy! Ang mga bunguton ug ang ilang mga first lady. Hain naman to sa, ha? Wala mo balik ka ka. Murag patay na to sa. Ang maldita nga daday? Naimpatso na gini ay? Hala! Tapukan nyo sila! Tabok. Nadakpa
pansin day mo is. Dagang nagigapos na niya ako mga kamot dire. Yan ang huboy pa ning kong naong ko kamon. Mura na kag si Ruboy, nang huboy mong naw. Di malas is. Ton, kumusta na Master Day? O kamon. Muna ako nabalag kag maayo is. Lisod na kayong iyang kahimtang. Relax lang, Ton. Nay, Ginoo. Naibaw ko nga nagtanaw ra siya nato karon. O kamon. Is. Unsaon na malago doon ay mahitabo ni daday. Doon ay daotang mahitabo. Di pa ako kadawat nga mawa siya is. Ito gan na to ang tanan sa Diyos, Ton. O kamon. Yaw taon. Ayaw taon ito kung doon ay daotang mahitabo niya. Salig lang to. Salig lang. O kamon. Katauhan sa hadis. Ipadayo na to ang dakong kasaulugan sa atong kadaugan. Sa mga banggiitang malalagna, nahisulat na sa mga kasaysayan nga way makabuntog sa gahom sa kangit-ngit. Og nining adlaw, ipakita niya ang iyang himaya aron pagpuktan sa mga kaaway nga buot mo ilog sa atong trono. Makaangkon og dakong silot ang mga taong masinupakon sa atong Dios. Mabuhi ang atong Diyos! Buhi! Buhi na tawag na si Bilhon! O karon, wa na'y makapugong ka na to. Niya na ang mga alipores ni Padre Simon. Ang mga kalag na bunguton. Sinutan sila. Patyo sila. Patyo sila. Ang ilang mga dugo. Maoy mga labas na halad karon alang sa kahimayaan sa atong Diyos. Aniya na ang kupa. Sauro nato ang ilang mga dugo sa balaang kupa. Patay sila! Nakadungog mo aron. Giuhaw na ang mga panganod sa ilang labas nga dugo. Ayaw mo kadlok. Kami doyog na to ang mga panganod aron maghudyata kita sa tumang kalipay. Karon, Simon, wa na'y makapugong namo. Sauro namo ang imong dugo. Animal ka! Pagbanday! Tayo! Sama! Sama rin! Ako paro! Ako ba isarali? Luis, patingugan ninyo ang kupa. Usaw pagamitan ni Padre. Come on. Itatiyon ang imong tudlo sa hilit sa pagbasya kupa. O Padre niya. Bidagan si Dolores! Uy, kuknaton, kuknaton. Kung kapusas ka din na, kuknaton. Ayaw magdagan, Milor! Uy ko! Kapusa! Ayaw! Ayaw! Kopte to, kopte. Ayaw ng buhi. Kopte! Oh, come on! Bidagan si Dolores! Uy, kuknaton, kuknaton. Kung kapusas ka din na, kuknaton. Ayaw magdagan, Milor! Uy ko! Kapusa! Ayaw! Ayaw! Kopte to, kopte. Ayaw ng buhi. Kopte! Oh, come on! Pinigil, pinigil. Mga animal mo! Mga animal! Animal ka! Bangon, Ton, bangon! Bangon! Bangon, Ton! Panuwi ka! Panuwi ka, Bilhon! Amo
Amo na sa Milor! Amo na yan! Ah! Ayaw! Kasakit sa kong tunggan! Pinispada! Kapusaton! Kapusa! Buhay ko! Buhay na sila! Aray! Bawa mong tanan mga panuway! Ayaw Bawa! ninyong biyahe! Tabangi ko ninyo! Buhay ko! Buhay ko! Nakabuhis! Kukta ninyo! Ayaw ni sa kong eh! Kukta! Oh, come on! Kukta ninyo! Ah! Ano ko, Lord? Ito yun, dali! Nakadaka na og layo, dong! Ayaw na! Kukta! Sige, bahala na! Uy, Magda! Uy, salamat taon sa Ginoo kay Wain taon ka maunsa! Padre! Padre Simon! Padre! Padre! Ernesto, salamat sa imong pagluwas sa tanan. Huwag pa mo humarang away, Padre! Nakadagan pa si Bilor! Pre! Dagan na kayong miagas nga dugo sa imong tiyan, Re! Ato si Dagon sa ospital. Come on! Ito siyang idungan ni Daday! Siguruan ninyo si Daday. Ayaw na mo kapalakan ako. Dili, Padre. Kinahanglang matambalan dayon mo. Lois! Tabangi ko! Atong kuhaon! Una si Daday tuwa dito sa Bigas Karsel! Tara! Oh, come on! Daday! Daday! Diyan nami, Daday! Kadagang dugo ton. Oh, come on! Imusuhi ko no siya. Sige na. Daday! Day! Wanay pulso ang duhan niya kakamot. Kinuko Oh, ko. come on! Paminaw ko nugan! Kan basi ko na pa'y nagputik at pitik-pitik! Day! Wa na magpitik ang iyang kasing-kasing. Ton, kalma lang ton. Oh, come on! Wala si Daday! Wala siya ton. Oh, come on! Mga inotel! Gaon. Grabe ginagawa magaon. Magabungog og sakit sa dunggan ang tiyog sa kupak. Otro kang way hinunggat ba? Aray. O sa man yung gihimo? Sa kalagyan na to? Nganong gilupig na mong tulo ka tao? Pero kabahanan kayo sila gaon. Leche, Aray. Gusto na gaon. Pasilog. Mabalin na akong liog. Mabalin. Di ko makadawat ining mapakyas ta. Masa pa itong bato ka rin gaon. Mubalik ka dito. Kinahanglang mailog na to pagbalik ang kupa. Ug mapadayon na to ang atong seremonya sa kadaugan. Pero gaon. Way pero. Mumalik ta! Aron ato silang kasahuson! Ngano man! Nganong ikaw mamandaday! Nganon di na balang ako! Nganon di na lang ako kinuha imong ikuha! Gusto na ton. Oh, come on. Dawato na lang nato ang kamatuoran nga wa na gyud si Daday ton. Oh, come on. Daday! Masaylo ako, Daday! Ang gigugma ko ikaw sibuk na ko kinabuhi! Ton, gusto na, Ton. Ipasaylo lang kaniya sa imong mga sa. O bugtong ikaw ra ang tinuoray ng higugma ni Daday sa tibuok niya kinabuhi. Ginoo ko! Masaylo ako! Ay, Luis, Ernesto. Oh, come on. si Padre Simon, kinahanglan nato siya na sa ospital. Padre. Ayaw na. Pangandam hinoon mo. Tungod kay siguradong mubalik yan ni karon si Pilor. Pero Tre, Ayaw na mo pag
sa pagluwas na ako. Kinahanglan inyo yung madagpan si Belor. Pinagi sa kupa o sa kamanang kadina. Is. Oh, come on. Ano, Ton? Gusto si Padre. Di kita mo biyanin eh. Kinanglang madakpan yun na to si Bilor. Oh, come on. Pero mas mayo siguro nga ito nanda doon si Padre Simon sa ospital. Oh, come on. Ayaw na, Luis. Ayaw na mo pag una na ako. Sunda ko ninyo. Siguradong bumalik yun si Belor. Dini, tungod kay di siya makabiya dini sa ilang altar. Bueno. Bueno, sige. Sundon na to si Padre Simon. Maging mo tagplano kung unsaon na to siya pagdakop. Oh, come on. Diyos na mong gamahanan, pasaylo ako. Ani akining ibong ubos nga alagad. Nangiliw po o nangalihan nimo. Ihatag ang tanan nimong kahom diri nako aron pagbuntog sa atong mga kaaway. Bendisyon o panalangini ako aron pukan ako ang kahom sa kaaway. Tabangi ko, hari sa kangit-ngit. Ibobok ka na ko ang tanan ninyong grasya. Ikaw sa ilang sa lolo, Belor. Nagkasulosoy ang kalawas ako. Piniyok siya. Ayaw, Belor, ha? Ayaw, Belor. Wa ko'y kamatayon! Ano sa pagdaw ni Lolo? Mikunsad na nako ang espiritu sa kangit-ngit. Ug niya anak na to ang gahom nga way pagkapaong. Tana! Bawion na to ang atong altar sa kadungganan. Ug dugmok ko na to ang ilang mga bukog. Nandam na ang tanan. Oh, come on. Nandam na, Ton. Andam na. Is. Bueno, ikay kupot ining kadina, Ton. Kay ako'y muda ining bala ang kupa. Unya, sa mong bato ni Luis. Kauban mo ni Norman. Tago mo dito sa tuong iskina sa pultahan. Ugang uban. Adto usab sa atbang kanang di mo makita ni Bilhor. Oh, come on. Pero is. Unsa man yun? Kini si Padre Simon. Sigurado ka. Nga anak na siya din ha. Aron mo himo ang paon. Kunon sa iyang gusto na to, Ton. Kinahanglan nga itong sundo no tumanon. Come on. Ang tanan niyang gisuga. Ay, kaloy di Padre Simon. Anong siya pa man ang muhalad sa iyang kaugalingon. Wate mahimo, Ton. Sundo na lang yun na to siya. Bueno, sige, pangandam na mo. Tala. Atang kapitan. Uy, Pabilita din ito. Oh, come on. is. Hoy, pabantay. Doon ay uwak, is. Doon ay uwak. Hupo, Ton. Hupo. Is, ang uwak. Di ba ito dapit sa ilang altar? Padre Simon! Ton, ang uwak. Napurma sa naw ni Bilhor. Oh, come on. Wajud, magpalipak ang tuntong. Karoon ka. Pangandam, Ton. Di na to si Piaton kinahigayo na. Kinahanglan nga madakpan na gadato siya. Oh, come on. Kinahanglan na gyud. As in kinahanglan. Kay nga naman, daghan kay mahasol na mga tao dinhaa sa anak nga lugar, no? Ugo sa pa guys, kung magmadaugon gani si Bilhor, unsa na lang kay kaugmaon sa ilahang lugar, no? Like, unsa na lang kaugmaon sa mga tauhan nila, no? So, kulbahin nam guys ang laing sumpay sa itong drama naman na be updated before I continue to our, for our
reaction video. Guys, please make sure po na nakasubscribe ang tanan. Private time na tayo i-upload, ay matagaan mag-notification, nagikan sa muan. Kani usay guys, mag-behind biata. Pero don't worry, maski pag-behind tag days, consistent episodes maghihapon ta if ever na mabalik na taog uploads. And kagapon, I just want to share nyo na gischedule to na kung kung man mamadapat ka to patong ni Angie, pero gischedule na ako siya para gahapon. So the truth is what jud ta ka-edit kagahapon. Okay? Guys, gihuman ako ni. As you can see guys, ayan, ang ako ang braids extension. Yan, nindot kayo siya guys. Ayan. Kabalo mo kung datila ni siya guys. Kung magpaing-ani mo gito sa salon, mukabat ni siya guys og 4,000. So it's because wala may ingana nga kwarta, like I cannot afford that much. I mean, kanang grabe ka expensive, no? So gibuhat na ako total kay kabalo mako mag-braid sa akong buhok guys. Ako mismo guys ay nag-braid. Nakitaan ko ni mama guys since 11 AM pa ako nag-start. Then kitabangan na lang ko ni mama kay dugay kay ko naman. So naman may gahapon mo gabiin na gito siya guys. So ako na lang ang nag-braid sa akong buhok. Kay kung magpa-braid ko sa line guys 4,000. So nag-order na lang ko sa Shopee. So pagkaabot Jod mismo, kikan sa Shopee guys, dapat nag-edit na ko gahapon. Kaso lang, kay pag-abot sa Shopee, ako din siyang gihimo. Don't worry, kay basi mo na po niya ako inegosyo, no? Negosyante ba na isa? Ay, maski unsa na lang nga negosyo guys, ang gisudlan. Nun guys, kabalo ka, discard lang yun. Discard sa kinabuhi. Maraming yun na. Praktikalan, you know. Okay guys, time check sa tabi. Before we continue, kanan dyan, tabo na dyan, ang kulikin, nilisod po, no? Daghan man kayo mga mga kwandara, mga lechebrera. Bitaw, time check sa ta guys, alas G56. Mga ing aron dyan tong oras sa guys, nag-start ko, og style sa akong buhok. Iniabot ang Shopee guys, mga buntag pa to. Like, around 9, may nga na. So, pagka alas 11, alas 10, nag-prepared ko. So, nag-start ko around 11 AM gito. Then nahuman ko guys, to be honest, no, almost alas 6 ata ko nahuman. Basta kay paggabiin na to siya na time, no. So grabe, nibuho ka na yun, no. Taas mong good siya guys. And dili siya bagay kani nga bugkot, no. So dapat dark jud, kaso lang kayang gihatag mo man ni. So okay mahimo guys, kaya ang ako pong mga bands dira is colorful man po, dili siya black. Kaya no, wala, trip ko lang. Kaya para magutos ako mapagumangkon guys. Nya karon kay umandari ako mapagumangkon. Hindi para sa ako ano siya. So na-realize na ako mas hindi ko ang blight. So I don't know basig pohon pag makaluguag pari ba na punta. Unsa na pud ka guys ang laing trip nato na sa to ang buhok. Paki-comment nga ako guys kung unsay bagay nga trip nato sa to buhok. So kani siya for 1 week na ni guys. Trip ko lang. Trip. Anyway, let's focus sa to ang drama guys, no? Anyway, sa mga diganan guys, mamati sa to ang pa-reaction video. You may next the video. Tungod kay humanaangat ang drama nga. Mga kalag nga bunguton. And guys, kani siya mga kalag nga bunguton. Pahuma na siya. So, ayaw mo kawala sa laing sumpay na to guys. Kay hapit na ni siya mahuman. Takabalo, pipila na lang ni ka-episodes, no? Kay hapit na jud kay siya mahuman. And after this drama, excited na ba ang tanan? Kung si Puli ani atong drama? Paki-comment nga ako guys kung excited na ba ang tanan sa laing sugilano na pud nato. Puli sa ato ang drama. Ayan, share ko lang din, no? Kung basin na napoy makaon nag-upload. So, it's up to you guys kung asa mo mamati sa kuaba or sa ilaha. Maintain jud ta behind, no? Kay, you know, titibo mamta mag-upload. So, by 3 episodes gyud ta. Labi na guys, kung by 6 episodes, dugi kay mag-convert. Pipila ka adlaw nyo ginaabot-abot. So, dugay jud kayo mo. To sa una guys, naka-upload ko sa una at taog by 6 episodes per week ra to siya. Per Sunday ata to. Pero karon di na ako mag-upload nga nag 6 guys. Kaya nga naman, dugay kayo mo paabot na ako. Mo to nga, I realize nga every 3 episodes na lang, no? Kaysa naman anang by 1 episode, so mabitin mo. Di ko gusto na mabitin mo. Mo to nga, by 3 episodes na lang nako, no? Okay, balik ta guys sa ato ang reaction video nga to sa drama nga mga kalag nga bungoton gito sa part nga
agresibo ang mga tao ni Padre Simon. Agresibo guys, lisod po. Di, maglangay-langay sila guys. Alas 5 ra ba hayaon ay ilahang padre. 'Di ba? Kung maglangay-langay sila, wa na maabta na sila guys. 'Di ba? Dapat wala pa alas 5, nisulong na sila guys. Oh, grabe ka, mubo nga lang na panahon guys sila ni sulong. Alas 4:35 na. Pagasugdan guys ang ilahang himuon no. Pero hapit na jud sila nalit, as in, grabe. Og karon guys, imbis mag-start na sila guys 4:35, nikalit guys og kawa ang kupa. Hain kaha ang kupa. Dapat man gyud di ba kung mag-prepared sila na ang jud ang kupa, siguro kani siya na time imbis mag-start na sila nawala ang kupa mo to guys, nga wala din sila ka continue silang angay buhaton. So kisa jud kay nagkuha sa kupa. Way gani guys, kay nito nga si Ernesto guys no. Si Ernesto de ay guys ang nagkuha sa kupa mo to guys nga wala na dayon ang ilang seremonya no. Ilahang pagkuan ni Padre Simon pero lagi nalubaan na guys. Grabe ni siya nga part, grabe gyud. Grabe mga trials ni abot sa ilahan no. Og karon guys, kay syempre nag-abot na sila guys og nag-away-away na sila gidtua. Nag-ilog sila sa maong kupa kay nawa man guys og matud pala guys ni Kuan ni Padre Simon na pangitaang kupa Luis. Di syempre si Luis guys wala kabalo sa asang kupa kay lagi gikan pa ni sa gawas og ninulong na sila. Giingnan din siya ni Padre Simon na tuas sa ubos. May gani guys kay nakit-an ni Luis ang maong kupa pero nakagunit na madaig pushel guys si Belhor matud palagi niya nga buhia ang kupa aron dili mabuak ang imong bagol-bagol. Syempre guys, nagpalaban siya pusil. Wa jud kay mahimo. Imong ako untong kupa, unya kung pusulin ko na Belhor, impas imong ulo. So gihatag na lang niya kini og kalit guys, ko ano nakatabang si Ernesto og nagkuan day sila kana ganing nagkagubot. Way gani guys kay na ilog usab ni Luis ang maong kupa og lagi ang kupa guys usa ka gamhanan. So giinan siya ni Padre Simon na patinguga ang kupa. Ay, may gamita ang kupa. So, kay gamhanan guys, nya di makabalo si Luis unsa paggamit ani matud palagi ni Padre Simon na patinguga. So, gipatingog guys ni Luis guys ang maong kupa. Og ang mga kalaban lakip na si Belhor guys, nanagan. Apil iya mga tauhan kay grabe, sakit jud siguro kay silang dalunggan na makatungog sa kampana ba na or kanang kabanha guys sa kupa. Kagawi anong kupa guys pero gipabanha ra hinik kay di ba sakit kuno kaayo. Grabe jud ay nakagamhanan no. Og tungod kay nandagan sila guys, di na nila maabtan mo to na nagkatapok ang kalaban dito sa laing dapit og ang mga tauhan pod ni Padre Simon nagkausap pod lagi no na grabing guula pod dito nyo guys kay nakita mo niyang asawa guys na wala na kinabuhi. Grabe jud niyang guula kay ngano siya pa man kuno nganon dili na lang kuno siya. Di ba? Sakit kay na panandungon guys na mo na mahitabo sa iyahang asawa, di ba? And sakit jud kaayo kay kanus siya gipatawad o gimahal pa kuno siya. Pero dili gikan silang duha nag-istorya kundi gikan sa laing tao. So gusto jud sila guys na magka-istoryanay pa. Pero the question is, mabuhi ba baka guys si daday nga patay naman kuno ni? Gani wa nay pulso guys unsaon makuha ni? Pero we don't know guys, kay you know, grabe kagamhanan ang maong kupa. Manang atangan nato guys ang laing sumpay ng atong drama no. Manang subscribe sa mga new listeners, please be sure na naka-subscribe ang tanan and hit the bell para every time na may upload ay mataga mag notification na gikan sa mga. So sa mga gusto magpa-shoutout, comment down below para ato nang mabasa and nagpa-intro sa itong mga upcoming dramas. As of now, guys, diri sa takotob, you know, kay maghimo pa taog pa-intro kay nag-una-una ko din yung okay pa-intro. Anyway, there's a talk to guys. Goodbye guys. And anyway, after this drama nga, mga kalag nga bunguton mo, sunod dahil na itong drama nga, tawag lang ni Ophelia. And ang ato pong tulong ni Ophelia guys, pahuman na po na. Manang update. Be updated na lang. Okay, goodbye guys. God bless.